Kirara? Ma? Asa man ka? Di mi sa gawas, ma. Magdula-dula min Carmen. Magdula? Unya, nga nang gidala man namin mo tanang pagkaon. Ma, kung gidalatanan, ma, kay kusog mo yun mo kaon si Carmen og pagkaon. Masanginlan pa nimo si Carmen. Bisan ikaw ra ang mukaon anak tanan. Bantay kag dili ka mo inom og daghang tubig ha. Okay, ma. Anto sa amin si Carmen, ma, kay magdula na mi. Klaro si Maria ba? Nilaag raman daw sa ilang kirara nga wala ko niya hapita sa balay. Bantay lang giniro si Maria sa kuha. Ang luod ko sa iya ha. Madto ko dito abi. Carmen, mukaon na ka. Sige, kani mo ang gusto mo, bi. Di ako nabrihan. Hi. Bi. Sige. Biga, biga. Biga, biga. Biga, biga. Biga. Kami tayo na. Usa pa. Sige, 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 sige. Sige. Biga, biga. Biga, biga. Kami tayo na. Wala lagi si Maria diri ah. Si Kirara lagi na isa. Isa pa. Ang grabing mukhaon ni Carmen. Uy. Sige, sige. Sige. Hi Kirara. Jay, hi. Huwag kong ganahin ni mo. Curot ni mo akong panggapon. Ako si Anino ni Mama akong bugan. Kirara, dili man ako'y nagplano ato. Si Maria man. Agay. Makaon. Oh, manong siga man na imong mata. Kita kasi kumakaon. Kirara, pasabton ta ka ha. Musulod ko diya be. Sunod-sunod sa buwan akong ipasulod. Kirara, paminawa ko ha. Katugong nitabog kagahapon. Dili man gudun ta ko musugot atong plano ni Maria. Kay kabalo jud ko nga masuko imong mama. Oh, anong nisugot man ka? Gusto po di mo. Kirara, oy, dili jud ko uyon atong plano ni Maria kagahapon ba? Nagtikig kamot no. Lingaw-lingaw na ko ni mong istorya ba? Kirara, amigaw na ta. Sige, amigo ta. Pero sa sunod ha, ayaw nagtutuo ni Maria. Kaya naglagot ko siyang gibuhat kagahapon. Kung sa ingon ni Kirara, naglagot daw siya sa kuha kagahapon. Nga amigo lagi silang duha ni Claire. Perte jud kayo si Claire ba? Murag paminaw nako. Iya guro kong gidaot kay Kirara ay. Dili na lagi kumutuo kang Maria Kirara. Promise pa oh. Tagaay kog makaon ha. Ali, mga on ta Kirara. Sige, sige. Kana si Maria Kirara, dili na to na amiguhon kay mayroon man na og na kay makaon. Saan pa? Kahapon lagi clear. Nagkabuang kong dagan kay gigukod ko ni Mama. Dati jud kay ni si Claire o. Gidautan nanon ko niya pag-ayo kay Kirara. Perte jud ning bayhana. Pati pa kay nakajaming oh. Karon ta. Labayon ko na imong agtang uba to be. Asa ka na malit anong Kirara? Lami ilag kayo may mong makaon. Sa Tindahan. Agay, unsa man to? Noon sa ka, Claire. Kining kuan man gud Kirara. Kining Sa istorya na yun. kining kuan ba? Kanang ina natukan ka nang ayo kag tubig. Tagay kog tubig be. Natukan ko. Sa natukan ka, Claire. Sige, magkukong tubig. Kaya, birti kay kain mo kung gidautan pag-ayo. Maria, atik lagain ako ang tanan mo kay dagang pagkaon si Kirara. Unsa? Atik? Sure ka? Dungog ba kay ako sa kong duha kadalunggan ha? Ingon ka, dili ko nimo amiguhon. Atik ra lagi to tanan Maria para makakaon ko siyang makaon ba? Atik sa imong mata. Promise kagwanga ka. Sige, para may balan jud nako at nuod ang imong gistorya nga atik ra ang tanan. Paano na mga makaon tanan ni Kirara? Kay magpahulog ko dito sa imo ha. Kuha ha, bantay lang ka, magpulot ko sa imo ha. Paminaw, magpahulat ko sa imo ha, pagdali din ha. Saan man ako ni Runoy? Apiki, maninahon kong maayo. Ah, bahala na si Kirara. Claire! Claire, ang tubig! Claire! Agay! Asa man si Claire ning adto? Hala! Ang akong makaon nawala! Asa naman to si Claire? Kaganina raman ko napahulat si Adri. Wala pa man gihapon. Banta lang ginirong sa kuha ng bayhana ni. Oh, yeah, oh. Nga, di pa ka mo tungo. Di atik na ako si Kirara. Di ba yun? Uling duha. Muna.
Grabe po ka. Maria, oy, di ka po ka manghatag anang duha sa kuha sa gamay lang. Naglagot ko nimo kay gidautan ko nimo pag ayaw kang kirara mo nimo ha. Pero di bata aning duha oh. Naglalis anong makaon. Ay bahala na mo dahil mo adto sa kuilan ng puritak na manghiram kong kaguran. Ma! Ma! Naunsa ka diha, Kirara? Ang akong makaon, ma! Ikuha ni Claire! Ha? Gikuha? Ni ani diri si Claire dire? Ma, dili man to ganina. Ay nang, unsa na si Kirara? Ay, Lucio, ang iya daw makaon gikuha daw ni Claire. Ay nang, nakita na ko si Claire ug si Maria dito. Naglalis bahin sa makaon. Ma, ako ato, ma! Tinood ka, Lucio? Asa dapit? O bani daw ko? Ay nang, sunod mo sa kuha. Bantay lang dyan mo sa kuha. Ikatek lang dito si Claire! Amiya ay ka o tilawo kapuha. Tura sila nang oh. Ala, Maria, silang punta! Dada! Run. Ma, ang akong makaon, ma! Galasgawan ng Kirara niligid man.